Sa clouds. So may adlaw mga goy, so for today's video, matik na kuyog gihapon ta. So karon mga goy, matik na magkuyog gihapon ta. So ari na pud ta sa atong yutang na tawhan ang lungsod sa Sagbayan. So ari ta mga goy, ug atong tan-awon ang ilang mga nindot nga mga dayon-dayon sa Pasko. So tara mga goy. So ang inyong nakita karon mga goy no, sumao ni ang munisipyo sa Sagbayan no, sa inyong makita nindot pud ang ilang mga dayan-dayan sa Pasko no. Mao ni mga goy no sa Sagbayan. So diri na lang takutob mga goy. So kita-kits sa sunod na tong mga video. O manghinaot ko nga malipayon ang atong Pasko bisan pa man watay handa or simple ra ang atong handa. Ang importante nga malipayon ta ug mayo ang panglawas sa tibuok pamilya. So diri na lang takutob mga goy. So kita-kits puhon sa atong sunod nga mga video. So amping tanan. God bless.